Yan, awa, kwitis, pinalit na ko. Lah, tsuya, pabuta daw. Sige, sige. Kasuga, uy. Tsuya, uy. Kasuga to, good. Ay, yati. Kinsa mo na si pabuto kwitis di sa ubos? Kibaw na nananggot dire. Ako sa do, nasa ko'y pabuto dire. Talay, tako ini. Kasuga to, uy. Ay, yati, uy. Kasuga to, do, uy. Yawa, tabang, may nampak mo. Lah, do. Kisa man tong natagak gikan sa lubi. Sakit sa kong hawak. Kol, nagunsa makades may lubi, Kol. Nangawat na sa kagsagay, no? Kawat sa mong kabuang. Kaya ba mo na nananggot dire, sige sa mong pabutan yung kwitis. Awa, naigo ko sa babaw. Natagak nung ko. Kinsa man to? Kinsa to? Ay, dito kami, Kol, oy. Kato tong mga bata, ay. Ganin na rami sigbadlong na nila. Ayaw mo sigpabuto kwitis, kaya na nananggot. Di kasabot. Do, tara na. May pagkasabaan to nimo sila, Kol. Do, may paaril lang tapabuto. Kaya walay tao ba? Napaka diha. Napakayo. Napakoy kwitis dere. Dara ay. Grabe, tulina, oy. Kusog pa yung buto. Ataya. Suya, judoy. Ako na sadbe. Yati. Yati, mani, oy. Kalayo, para ba itong manghilutay? Biskot yun yung mga bata agot. Libango na sad ko. Ari lang ko dere, oy. May ni kay libon. Plok. Nge. Iti urok man do. Uy. Kabati ko dato imuha, oy. Iti urok man. Masi nagpas to. Uy. Unsa man ni? Hala, sigarilyo. Wala kadako man ani. Hala, basin sigarilyo ni sa agta ba? Tabi, tabi. Agta, ay sa binuang diha, wa para ba ko nahilot. Nalibang ra ko diri ah. Pag-uman tong palit. Ako pas yun to. Kana na lang lain. Sige, upam ko'y usa diri. Ay, Plok. natiurok man gyapon. Pabuta lang, basi mabutura na. Usa naman sad ni? Ala, sigarilyo na sad sa agta. Tawan ni lugara ni ba? Hala, kakusog sa aso. Ay, kwitis man ni. Nimbut to do. Yate man ni ay. Hello, Hello, Santa. Asa naman ang pinaskuhan? Lapas namang Pasko. pinaskuhan. Usa ako paghatod sa yung pinaskuhan? Nga, sige mo magpabuto kwitis diha. Awa, akong kanding nakabuhi. Saan na ko ron? Nasangit mo ko des panganod.